Ay! Very good, very good. Mga kugihan jud mo. Babe. Familiar lagi na nagpadulong, babe. Lagi? Magaan yung naong, no? Ay, sama, ma'am. Trabahante na ni? Oh, mga trabahante ni. Babe, nahugaw na ko. And his name is John C. Hello mga boys, magtrabaho na ta? Pre, unsa na trabahante na? Sir, mo trabaho ka, sir? Oh, excuse me ha, correction. Di ko sir, ma'am ko. Mo trabaho ka dire? Yes, of course. Ngano dili pwede? Sige na para mahumanta. Babe, kailangan dyan na ito ibuhaton. Amang hurnal. Hoy, babe. No choice naman ta. Wala naman tayo kwarta. Unya, babe, ug makit-an ta sa tong silingan, maulawan ta. Hoy, ay nagunaw na ang silingan. Importante makakaon ta. Katong nadawat na to sa akap pa. Giunsa na day nimo? Babe, basi nakalimot ka, babe. Nga nang hambog ta sa tong silingan. Mao to nang hatag na gayuda. Maula gina ba? Kita nunoy makaluluoy ani. Pwede biyang inita karon. Kung skincare ani madaot. Hoy, ano mo problema man kana, babe? Yung init na kayo. Nayasiti nito, panghaplas ha. Tanawa para guna atong trabahuan oh. Lapok kaayo. Babe, kabantay ka ng mga trabahante niya. Kabalo na ko unsay buhaton. Bantay bito kag maulawan ta ha. Tara! Ay! Very good, very good. Mga kugihan jud mo. Pre, mao na tong amo? Murag mao siguro na, pre. Mga high class magporma. Hi ma'am, sir, good morning. Babe, di ka na malumos sa itsura? Hoy dong, di man ni parlor dere. Tanom ni, tanom. Dito yun ako ni sir, kay kusukay kumutanong basta nga akong suot. Ay, ibugsok tinong ka diha. Trabaho! Trabaho daw, trabaho daw, trabaho daw. Trabaho ka na no. Sit aside! Ay, islit kaya ko oh. Babe, nakasakay jud ko sa imong plano. Babe, dili ko gusto nga mahuga-hugawan na imong beauty. Sir, wala pa init. Hoy! Wa pa gani kaagad na. Nangayo na kapainit. Pre, murag duda ko anin duha. Murag tarbahante ra ni ba? Dili siguro, pre. Uy, tanawa ko niyang asawa, oh. Bitaw, pre. Wala may nga nga suot, oh. Magtanom. Uy, malin ako. Ako day oh, tanawa ko, nagtanom ko sexy. Hoy, ngano sige mamugtabi diha? Padarbaho mo. Ako ba nagsweldo ninyo? Sorry, ma'am. Mga uto-uto gini mga pobre ba? Babe? Familiar lagi na nagpadulong, babe. Lagi? Maayo, kay dako na mo gagi. Hoy! Nga anong nalit man mong duha? Babe, basig nakalimot ka. Sila may tag-iya diri. Hoy! Lapay trabahante, oh. Tagay pwesto. Ma'am, alin mo? Dire, dire. Oh, kamang duha. Kamu pa ni hangyo nga manarbaho mo. Unya maabda na mo diri nagpadunyo-dunyo mo. Magaan yung naong, no? Ay, sama, ma'am. Trabahante na ni? Oh, mga trabahante ni. Mga silingan na mo nga mga suyaon. Piling dato di sa kuy kwarta. Tarong na, tarong. Kana mga brad. Tagay may pwesto niya. Kanang asa ko dapit. Alay mo, ma'am. Babe, nahugaw na ko. Ay! Ipalagot ko ninyo! Babe, akong skincare oh. Nadaot na. Ipalagot ko ninyo! Okay na ako'y mahugaw! Bili lang akong pares! Shit mo ha? Babe! Ay kabalaka! Bubalos ko! Babe, balos yun babe. Kaya akong skincare. Nasayang. And his name is John C. Ano nang likay mo? Shit mo ha? Babe, okay ra ka? Okay pa ba ko?